Unsay sunod sa English? Unsay sunod sa English? Oo. Ano kay Matt? Sure na higa dyan unsay sunod sa English dyan? English? Oh, Kuling. Kuling. Unsay sunod sa English, Kuling? Dictionary? Akong simpulon doya. Akong simpulan na. Unsay plants sa English? Gabakaka. Unsay tanom sa English? General, unsay tanom sa English? Kuya, Asa lagi tanom sa English? planted. Plant. Oh. Oh, sige, unsay sunod sa English? Oh, Kuling, nakatabang lagi si Kuling. Unsay sunod sa English? Next. Next, Jay. Ano sunod sa English, Jay?